Lugar nga mingaw ug walay tugaw. Lugar diin mahatagan ka sa higayon nga makapamalandong ug maglingi sa imong kagahapon. Daghan ini mga lugara mo'y gituyo sa mga turista. Sa nagkasikat nga turismo nga gihimong panginabuhian sa katawhang bulanon, ang mga lugar usab sa kabaybayunan mo na'y gilantaw nga mga lugar nga ugmaron aron kapahimuslan. Apan kung magpataka sa iyang kaugmaran sa mga environmentalists, ikaw dayon akontrahan. Kana kay ang mga baybay mo'y unang tikanganan sa mga komunidad nga nanginabuhi ug nagsalig sa kadagatan. Dinhi ang katuggan ug ang iyang mga sapa-sapa itluganan sa mga isda. Sa mga kinhason pasanayan ug alang sa mga bihod nga pinusa ang mga laya nga dahon sa bakhaw kini ilang masiba. Sa ilang pagdagko adto usab sila sa kalusayan magtago. Di nila makatunan ang pagpakabuhi ug paglingkawas sa mga dagkong isda nga sila himuong tuwa. Mao nga dinhi magmaampingon gyud ang mga naglaraw sa pag-ugmad. Walay permanente nga estruktura nga tukuron ug kun himuon mga kahoy ug kawayan ra ang gamiton. Hinuon kini usa kanindot nga ikapakita ang green technologies ug ang kasaligang arkitektura nga dili kasagarang makitaan sa mga langyaw nga mga turista. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.